Nagpahigayon og 130th Retreat ug Plenary Assembly sa Bohol ang mga CBCP bishops ug pipila ka mga delegado. Sa homily ni CBCP President Pablo Virgilio Cardinal David, iyang gipahinumduman ang mga obispo mahitungod sa discipleship ug leadership. Milugang si Cardinal David nga kung makasinati og mga kapakyasan ug pagsuway, ingon man kasubo ug daw nag-inusara ang Ginoo anaalang. Sa tigom, mupili ang CBCP og bag-ong mga opisyal. Lakip na ang pangu sa ikaduhang pangu sa CBCP. Pagkahuman sa retreat, isunod ang pagpahigayon sa CBCP Plenary Assembly sa Talibon Archdiocese sa July 5 hangtod na sa July 7. Surely, no, because the bishops, many of them are really appreciative of our old churches. So I'm sure when they get home, they will be happy to promote or to tell people about our beautiful churches. So, ma-promote yun ang ating faith tourism sa Bohol. Tama yung pagpunta lang dito, at least may introduce yung faith tourism dito sa Bohol.